Usa ka lalaki ang nadakpan kay nagpakarong ingnon nga nag-order og mahalon nga cellphone. Inay nga mobayan, gilab ni ang cellphone og dayon sibat diha sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Nasikop sa mga sakop sa Talisay City Police Station, maong 23 anyos nga si Reggie Kyle Barquero, taga-barangay Dumlog. Siya ang ipasingin lang misuway og labni sa malong cellphone sa dihang gideliver na unta kini kaniya. Apan inay nga mobayad, milahos kini og sibat dala ang cellphone. Pinaagi sa hot pursuit operation sa kapulisan na dakpan ang suspect. When the lalamove driver arrived, instead niya yung paliton, yung gidagan ang cellphone ng iPhone. So, mipasidaan si Pilares sa mga nag-online selling sa bagong modus. Iya silang giawhag nga magmatnon kanunay kung ikasabot nga mopalit og cellphone. This is a warning to all those who are availing online selling that there are unscrupulous individuals who are using this medium in order to perpetuate their criminal acts. Pasakanog kaso ang dinakpan karong adlaw. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisda.